Loaded sa mga Kapuso Stars ang pagsaulog sa Sinulog 2020 ni atong Sabado. Dalit si GMA Regional TV. Ang napo gayud ka mga cast sa Descendants of the Sun, the Philippine adaptation, ang nibisita dinhi sa Sugbo. Ani ang report. Hugyaw og napuno sa kalingawan. Inguni-ini ang nahitabo sa mga mall shows nga dalit sa GMA Regional TV sa Gaisano Island Mall, Mactan o Robinson's Galleria, Cebu. Ang milingaw sa mga tumatanaw o mga Kapuso fans, wailain kundi ang napo ka-cast sa Kapuso Primetime The Philippine adaptation sa Descendants of the Sun. Anaa si Rocco Nasino nga mao'y muda sa papel isip Technical Sergeant Diego Ramos. O silang Hailey Mendez, Lucio Ayala, Prince Clemente, John Lucas, Charis Solomon, Paul Salas o Andre Paras. Samtang makabungog na syagit ang misugat kang GMA Primetime King Dingdong Dantes nga mao'y muda sa papel ni Captain Lucas Manalo aka Big Boss o kang Jeneline Mercado isip Dr. Maxine de la Cruz aka Doc Beauty. Busa mga Kapuso at ang iunya ang pagsugod sa serye ang Descendants of the Sun, the Philippine adaptation sa GMA Telebabad. O Manilian Singkulan o Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisda.